karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapahan. Uy, Dalisa, ano ka? Anong isa ka? Manoy, Uy! Daon sa kanalisa? Ganong may kurog ka sa kahadlok? unsa man na. Dalisa, anong isa mo ka? Saan nang itudlo sa unuan sa kahoy? Ni ana ang mga maligno. Dalian na pagdagkot ang mga kandila, Karding. Nay, Nay, Naay unsa, Dalisa? Adalisa? Adalisa? Uy, unsa mo ka, uy! kamo na lang yan, Manoy. Adalisa, balik dire! Adalisa! Pasagdi na lang siya, ma. Ipadayon na kung unsay imong tuyo din sa sapat. Dalian na pagdagkot ang kandila, Karding. Niya na, madam. Misiga na. Mga demonyo ni ining dapita! Pamahawa ka mo! Pamahawa ka mo! Pahawa! Kuno sa may sa nga nabuhat sa mga buhi ninyo, pasayloan na sila. Pamahawa na kamo ni ining dapita! Oh, mga demonyo! Paglayas ka mo! Kinahanglang ma-research na ako ang sakit ni dementia. Kung maupagod ni ang kibati ni Tita Marcy. What is dementia? Malimtanon ang taong may dementia. This condition may affect one or more of the following function: memory, thinking. Ay, mao day nga lahi siya mga panguna-una. Language. Lahi sa normal ang iyang sinultihan. Judgment and behavior. Kinahanglang sabtun na ako ang mga sinultihan ug lihok ni Tita Marcy. Oh. Ay nang lambas sa pultahan sa ubos. Kinsa may niabot? Oh. Rodel? Rodel? Kinsa nang nasa ubos? Rodel? Karding? Pultahan sa ubos. Sirado man ha? Anong gilampa man? Pahawa, demonyo! Pahawa, demonyo! Pahawa, demonyo! Ma, gusto na. Pahawa, demonyo! Mamauli na ta. Pahawa, demonyo! Sir, Pahawa, demonyo! noon sa mas mama ni mo, sir. Mura man nag-block ang buak, sir, nga nagbalik-balik. Pahawa, Ma. demonyo! Pahawa, demonyo! Ma. Pahawa, demonyo! Pahawa, demonyo! Pahawa, demonyo! Ma. Pahawa, demonyo! Ma. Pahawa, demonyo! Ma! Ma! Rodel? Ma! Ganihara ka ng sigyaw-yaw. Pahawa, demonyo. Nagunsa man ta din sa sapa. Na, mura. Kakulba na ba ani, oy? Ma, ni ata kay magdagkot ng kandila. Oh. Nga naman. Na, tuan na. Daan pa ko. Dili yun yung maayo ang atong gibuhat. Kapoy man, Rodel. Dali na, ma. Mamauli na ta.
Ngano laging ni amanta sa sapa? Carding? Rodel? Kinsa nang lambas sa pultahan de kanina? Oh. Hilak. May naghilak. Kinsa'y naghilak? Oh, luyo ng kurtina. May tao. Tiil? Oh. Tiil ka na ni Annalisa. Annalisa? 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 Hoy, Annalisa, ngano naghilak ka? O gano kitabunan mo ang imong mga mata? Nahadlok ko. Nahadlok ko. Sa may mong gikahadlukan. Hain naman di sila. Ano mauli man ka naghilak? Sabrina. Annalisa, tupagkasa ko kung sa imong hilakan. Hain man sila. Tuwa pa sa sapa. Nahadlok ko. May May unsa. palayo inig dapita, Sabrina. Palayo. Annalisa! Balik dire! Annalisa! Ngano laging ni amanta sa sapa nga hilan? Ikaw ang gusto nga mo anhi, ma. Bitaw, madam. Imo nang gipadagkutan ang tanan nga mga kandila. Tanawa, oh. Oh, nasa mga bato. Ipang ugbok na ko. Ako? Ako ang nagsugo nimo ni ana? Yes, madam, ikaw. Wa magug ko magsugo ana. O nganong ako man kuno ng buhaton? Maunin ron. Kami naman noon ang imong pangutanon bahin na madam. Ikay nagpapalit ang mga kandila, madam. Kay atong abugon ang mga maligno din sa sapa sa banlot. Ngano laging miabot man ta din he? Ha? Ma, dali na. Mamauli na ta. Annalisa! Annalisa! Oh, nasa sa punuan sa kahoy nga lumboy. Annalisa! Ano naghilak man ka? Nakita na ko siya. Kasi imong nakita. O ganong nahatlog man kag maayo. Nakita na ko si Adela. Adela? Oo, nakita na ko sa Adela rito sa sapa. Naglingkod sa batog. Huwag naghilak siya. Unsa? Luoy kayo siyang tanawon, Sabrina. Nagguhay-guhay iyang sapot. Pero, yung pagsabag kami sulti ko ni mo nga nakita na ko sa Adela, ha? Annalisa. Annalisa, unsa ba kinahitabo sa unang pangasaw uno ni Rodel? Ha? Tinuod ba nga milaya siya sa bispira sa ilang kasal ni Rodel? Ambot. Pero siya ginag nakita ko. Basa kayo siya. Unya nagkurog siya. Annalisa, ayaw na pagkuna-kuna sa imong nakita. Bunga lang ka na sa imong una. Dili ni bunga sa kuna-una, Sabrina. Tinuod nga akong nakita. Pero, ayaw pagsaba. Oh, isa mo kay puti pasabot ni mga panghitabo karon dinhi sa ilang Rodel. Ma, dali. Lingkod nag-una dire. Sir, magkuha sa tubig, sir. Oo, Di lang ka, madam, ha? Nganong naingon man ko ni ini, Ramon? ma. Ako si Rodel. Ug dili si Padre Ramon. Ma,
Uspon ko, patay na si Padre Ramon. Rodel? Niya na day mo? Unsa may nahitabo dito sa sapa? Ngano naghilak man si Annalisa nga ni paulit din Ni ana si Annalisa? Oo. Niabot siya nga nang lambas sa pultahan. Dayon sa kong pagsusi, nagtago siya sa luyo sa kurtina. May gikahadlukan siya. May nakita siya nga... Luoy kayo siyang tanawon. Naguhay-guhay iyang sapot. Pero, ayaw pagsabak kami sulti ko ni mga nakita na ko sa dala. Sabrina, unsi nakita ni Annalisa? Oo, kuan. May nakita siyang iyang gikahadlukan. Pero, wa siya masulti na ko kung unsa ni. Nakita niya ang demonyo, Padre Ramon. Ma, si Rodel lagi ko. Dili si Padre Ramon. Niya na ang tubig na mo, madam. Carding, Madam. pangitaas Annalisa ha. Kay nagkurog to sa kahadlok. Unsa? Ginervyos sa diay akong mangot. Ya, sige. Ako unang pangitaon, sir ha. Excuse. Sige. Padayon lang, Karding. Ma, sa kanauna sa imong kwarto. Annalisa! Annalisa! Naka niya sa itong bahay! Annalisa! Manoy! Kuhaanin ako mga mata, Manoy! Kuhaanin! Unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sadnatong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!